Pilipinas daghan ang talentado, pero ang uban kay mga delikado. Talent nila magmarites ug di maayo, daghan ang mga hinawayon kaayo. Atong suot lihok ug pag-asenso, ikasakit nila kaman ka og isyo. Anad nako sa mga tawo, kay naata sa Pilipinas giunto. Only in the Philippines ra kaayo, daghan ang mga CCTV sa kanto. Ilang mga mata sige ug tutok nimo, napay baba gabuwa baho kaayo. Palabuan ka unsay napundar nimo, kung di makaya birahon kapag ayo. Anad nako sa mga tao, kay naata sa Pilipinas giunto. Only in the Philippines ra kaayo, daghan ang mga CCTV sa kanto. Ilang mga mata sige ug tutok nimo, napay baba gabuwa baho kaayo. Magunay laglibak mga Pilipino, walay mapili bisan unsa ray komento. Anad nako sa mga tao, kay naata sa Pilipinas giunto. Anad nako sa mga tao, wa ko'y pake kay iyahay tas pag-asenso. Humana o filing ang mga kandidato, andam ng mudagan og mo serbisyo kuno. Aptik mo lang mano sa makit ang tao, misihan ka bisag wa kailan nimo. Magpa-impress dayon aron ka mo boto, ilaron ra ka sa ilang diskurso. Ang saad mo asenso, binukbot di ay to, platapormang wa magkadimao. Mag-iloganay na gyud sila sa pwesto, daghan sila plano, planong walay klaro. Nya pag makadaog na, lipay na kaayo. Sa adwa matuman, abtan na lag termino, dili maduulan, wa nakailan nimo. Maayo ra sila sa pilmero, bayaran rag 50 ang imo ang boto. Ang 30 tuas purok lider ninyo. Basta eleksyon na dagkong isisila, ang atong madunggan kaning mga pulunga. Matinabangon daw daling duulan pa, ang pinakahadlok buutan daw siya. Basta eleksyon na dagkong isisila, ang atong madunggan kaning mga pulunga. Matinabangon daw daling duulan pa, ang pinakahadlok buutan daw siya. Magiluganay na gyud sila sa pwesto, daghan sila plano, planong walay klaro. Nya pag makadaog na, lipay na kaayo. Sa adwa matuman, abtan na lag termino, dili maduulan, wa nakailan nimo. Maayo ra sila sa pilmero, bayaran rag 50 ang imo ang boto. Ang 30 tuas purok lider ninyo. Ang inyo ang boto, ayaw og ibaylo sa kwarta ni anang mga kandidato. Eleksyon kandidot sa bahay.
mga saad magmalambuon. Apan kami galisod gihapon sa kapobrehon, kay perti na magmahala sa mga palitunon. Happy sila kami ani naguol na, kay ang presyo sa bugas wa mo us-us kapait ba. Halos tanang palitunon isda utan o sa lagun, ang kwartang ko sa kalibo dali ragit nga hudon. Ang saad nila sa una wakid nila tumana, ang bugas puno himo og tag 20 ang kilora. Pero hangtod ron maura man gihapon ang sistema, mas ni mahal kay imbis tag 30 pa 50 na. Ang bugas nga tag 20 asa na, ang bugas nga tag 20 asa na, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na. Lahi ragit kaayo katong sa una o karon, kay bugas sa una perti pagyud ka baratuhon. Apan wala tay mahimo sa karon nga panahon, kung dili ta maning kamot isab ta makakaon. Kada eleksyon ra ba pasaligan gyud ta nila, lamanuhon taon nya sila pangisi-ngisi pa. Daghan kaayo og mga saad pero atik ra kitang mga botante gisulod ra sa ilang bulsa. Asa naman tong saad nga barato ang bugas, maayong mo saad-saad pero presyo ni taas. Ang uban wala patawod sa utang makaimpas, gahandom gud ni sa tag 20 nga kilo sa bugas. Ang bugas nga tag 20 asa na, ang bugas nga tag 20 asa na, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na, bugas nga tag 20 wa na. Karong panahon na pertigyud nga lisura, ang mga palitunon in taon pagkamahala. Unya ato ang sweldo gamay pagyud kaayo, igo ra ipalit og bugas tag sa kakilo. Bugas ra ba karon ni saka na ang presyo, 50 og 60 na gyud ang usa ka kilo. Mag-unsa na lang ming mga pobre kaayo, balanghoy gabi saging kamote na lang ipaniuto. Ang bugas pagkamahala di na kaya sa bulsa, ang bugas pagkamahala daturay makaagwanta. Ang bugas pagkamahala mga pobre na pasmo na. Ang makaluluoy kanig yung mag-uuma, kumprahon ang bugas nga pagkabaratuha. Sa merkado paliton pertinada yung mahala, pugos na lagpalit para makakaon ang pamilya. Ang bugas pagkamahala di na kaya sa bulsa, ang bugas pagkamahala daturay makaagwanta. Ang bugas pagkamahala mga pobre na pasmo na. Sa unang panahon barato pa kaayo, busog na ka kung ipalit ang imong kwartang 5. Dili gyud ka mapasmo kay bugas pagkabarato, mga palitunon barato lang walay labad sa ulo. Ang bugas pagkamahala di na kaya sa bulsa, ang bugas pagkamahala daturay makaagwanta. Ang bugas pagkamahala mga pobre na pasmo na.
pagkamahala, di na kaya sa bulsa. Ang bugas pagkamahala, daturay makaagwanta. Ang bugas pagkamahala, mga pobre na pasmo na. Bagong Pilipinas, kapal ng mukha, dami ng gutom at natulala. Benting bigas, way ni gawas na ngapas mo. Bagong Pilipinas, kapal ng mukha, daghang krimen na ang gipang balita. Asa na mo? Okay pa mo? Mo'y ayo, yo. Daghang nagproblema sa karon nga panahon na. Isa na ang mga presyo, palitunon mahal na dili nagyud ni masabot. Daghan ang gabagot-bot, apan wa tay mahimo kay ila ang pagbuot. Ang saad bukbot, ang saad bukbot, dako ilang lubot kami na nga sapiyot. Ang saad bukbot, ang saad bukbot, ang tag 20 pesos nga bugas wa ni sulpot. Ingon sila mauni, di na tinuod ang tinuod ana mo mahal pasunod tuig giatay nagyud ni karon. Ang pasalig gitulon, palihog lang ibalik na si Tatay Digong. Ang saad bukbot, ang saad bukbot, dako ilang lubot kami na nga sapiyot. Ang saad bukbot, ang saad bukbot, ang tag 20 pesos nga bugas wa ni sulpot. Nganong ing animan atong kahimtang, hadlok na ang kalibutan, kriminal nagkadaghan, mga patay bisan asa. Ang rapist nakadroga, paghawa ni Duterte ang adik gangisina. Ang saad bukbot, ang saad bukbot, dako ilang lubot kami na nga sapiyot. Ang saad bukbot, ang saad bukbot, ang tag 20 pesos na bugas wa ni sulpot. Ingon sila mauni, di na tinuod ang tinuod ana mo mahal pasunod tuig giatay nagyud ni karon. Ang pasalig gitulon, palihog lang ibalik na si Tatay Digong. Ang saad bukbot, ang saad bukbot, dako ilang lubot kami na nga sapiyot. Ang saad bukbot, ang saad bukbot, ang tag 20 pesos na bugas wa ni sulpot. Ingon sila mauni, di na tinuod ang tinuod ana mo mahal pasunod tuig giatay nagyud ni karon. Ang pasalig gitulon, palihog lang ibalik na si Tatay Digong. Ayaw sa mo pagminyo, bugas mahal na kaayo. Ang mga palaliton, nitaas na ang presyo karon. Oy kamong mga batan-on, pugni na lang gyud na tawon. Labi na kung ga-eskwela pa, ay sagbiga diha. Ayaw sa mo pagminyo, kung wa pa'y tarong trabaho, lisod na gyud kaayo. Samot kung makaparis kagway ayo. Oy kamong mga batan-on, pugi na lang gyud na tawon. Labi na kung ga-eskwela pa, ay sagbiga diha. Panarbaho sa taon mo, ay hana ang minyo-minyo. Di lalim
samot kung may trabaho. Halamin yaw ibirahi paspasi, kung maglisod na magmahay dayon sa ulahi. Unsay giinterni mo nga nung gadali-dali, nga ang kaminyon dili man taon kontes ni. Halamin yaw ibirahi paspasi, kung maglisod na magmahay dayon sa ulahi. Unsay giinterni mo nga nung gadali-dali, dili man kontes ni. Ayaw sa mo pagminyo, bugas mahal na kayo. Ang mga palaliton, nitaas na ang presyo karon. Oy kamong mga batan-on, pugni na lang gyud na tawon. Labi na kung ga-eskwela pa, ay sagbiga diha. Ayaw sa mo pagminyo, kung wa pa'y tarong trabaho. Lisod na gyud kaayo, samot kung makaparis kagway ayo. Uy kamong mga batan-on, pugni na lang gyud na tawon. Labi na kung ga-eskwela pa, ay sagbiga diha. Panarbaho sa taon mo, ay hana ang minyo-minyo. Di lalim maminyog sa'yo, samot kung may trabaho. Halamin yaw ibirahi paspasi, kung maglisod na magmahay dayon sa ulahi. Unsay giinterni mo nga nung gadali-dali, nga ang kaminyon dili man taon kontes ni. Halamin yaw ibirahi paspasi, kung maglisod na magmahay dayon sa ulahi. Unsay giinterni mo nga nung gadali-dali, dili man kontes ni. Amiga kung way uwaw kay nangitag sugar daddy, kay gusto siya og kinabuhi nga easy money. Gabaklay-baklay siya og hangtod iyahang nadasmagan. Ang pensyonado, biyudong tiguan, ug napadulong sa ilahang panag-ipon. Ug iyahang gikakos-kakos ang tiguang nga otsinta anyos. Bahalag man ni maho ng upos, madarag antos. Sa pagpangihi si Lolo nagtisni-tisni, kay laulian nindot na iyang pamati. Akong nabalaan masuko kunog undangan. Ay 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 ay, amiga ko nagmahay. Amiga kung way uwaw kay nangitag sugar daddy, kay gusto siya og kinabuhi nga easy money. Gabaklay-baklay siya og hangtod iyahang nadasmagan. Ang pensyonado, biyudong tiguan, ug napadulong sa ilahang panag-ipon. Ug iyahang gikakos-kakos ang tiguang nga otsinta anyos. Bahalag man ni maho ng upos, madarag antos. Sa pagpangihi si Lolo nagtisni-tisni, kay laulian nindot na iyang pamati.
Iyang gibidyohan sila aron klaro ang ebidensya. Nakita gyud sa asawa nga perting kumbate ug nag 69 pa. Unya naratol ang kirida sa bintana, nilayat na lang siya. Kabukot kay wanay sinina, gitabunan ang daguay niya. Ug matud pa sa asawa, mapremyuhan kung kinsay kaila. Nitago gyud ang kirida, kay hadlok man sa kaisog sa asawa. Pagagnaw ang iya ang bana, kay namaligya sa kaptangan nila. Warabay ambag sa ilaha, kay tanan hinaguan sa asawa. Asawa perting supoa, kay way po ang iyang bana. Annulment iyang file na, malipay na gyudto ang kirida. Kay gusto nga maka-second round pa, ug ang 69 favorite nila. Sa sunod kay mag-helicopter na. Ako nakakita og gwapang dalaga, puti iyang putis, pertig yung hamisa. Ang iyahang abil, perting nga kapula, taas iyang buhok, nindot pod og mata. Kung maglakaw siya, pertig yung seksiha, sa pahiyong niya mainlaw ka. Apan ako nakurat sa iyang kagwapa, kay lady boy man di ay siya. Dili ko katuo sa iyang gisulti, kay seksing tan-awon murag yun og bayi. Mailad yun niya ang mga lalaki, ma-insecure niya ang mga babayi. Pag model og barog, lawas niya bigot. Kung maglakaw, I love you pang sampot. Ikaw yun malingaw sa iyang pasiaw, sa kasipat way makalabaw. Ang gwapa sa una, ilugan gyud nila, labi na og puti, kini kagubtan pa. Apan ang gwapa karon, in taon klaruha, basin unyag ikugana siya. Ang gwapa sa una, ilugan gyud nila, labi na og puti, kini kagubtan pa. Apan ang gwapa karon, in taon klaruha, basin unyag ikugana siya. Pero makabilib ang ilang diskarte, mangita og raket aron lang mabuhi. Bisag unsang trabaho, sila gyud magpugi. Bisag gamayng sweldo, dili gyud mo pili. Daghan og talento, dili magpapildi. Ayaw sila og bugal-bugali. Nagkadaghan sila ang bayot nga gwapa, ang mga sexy nagkalat na. Siya si lady boy, ang baying ikugan, mailad ka kung dili ni mo tutukan.
Ni adtog DSWD si ante, kay kwaon ang ayuda nga 10K. Daghang tawo naginyahay, kasayo pagyud ugikan sa balay.